presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa talang mga igsunan mga kasama. Awhagong ko kamo ng gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon, pinada sa usar kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga dudong. Kini gibuhat nagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Dudong. Kini ako problema, bahin na sa kong asawa taon ba nga ambot. Wa baka ton biyabag utok pagkaba na asawa ra taon ni nako. Wa ba kani maturilyong utok umluag ang mga twerka ini pero aron niyo masabtan nga ako sugilano no. Inaniyo nako pagsugod ang tanan ha. Ay dong kata-kata ta dong. Awa sa problema na ba niya akong asawa. Okay. Okay, kada nindot ang katahan. Kana, maayo kay nakasugo pag ka ng mga lyrics na diya. Aw kaning mga chords ba? Gay largado. Tingog siya diya. Noon sa... di ko tingog ron. Tingog ko. Kini. Di ba nanumpa ka nga ulungan mo uban ang luha? Marit sa tabi istorya sa tanod sa bagay. Lakaw din ka? Abi na kung nakalimot ka sa atong kanta, pre ba? Kanya? Sag-uma na ikihapon. Nga naman tao, malimbot. At mga tiguang na ino, tano, kalimot. Itong kanta. Bata, paborito itong kanta. Unsa? Sakto yun ka, pre. Malimtan pa di ko ni mong kaon kaysa atong kanta. Malimtan pa nato ang 16 anyos ug ang akong asawa kaysa atong kanta. Ayak sa nang lisay. Unsay ngan? Day, dara di ka. Unsay ngan? Day. Unsa to ako nabati? Us para to? Paanday ka nang, unsa to, asa to, day? Kato gisulti nimo ganina, kato. Pre. Maulay sa ko, pre. Manglaw pagkus baboy, pre. Ay, bangas ka. Kanala to yung baboy, eh. Ay, dito mo kaog din ako sa wan. Ato na ko, pre. Pahala ka niya, pre. Day. Uli na dito ha. Basi bapas mo na tong baboy nimo. To si Pedro din, iuli. Ano day? To na. Wa malay. Wa man naghidi mo? Unsa man ka, eh? Iuli nutos Pedro. Dawa ko ilabot og maunsa to siya. Unsa to gisulti nimo klaruha ra gud to? Ang asa lagi ato, limot ko. Kadtong miingon ka nga mas malimtan pang asawa kaysa inyong kanta. Ay, sus, na naman dito. Kasi ka na naman di ay. Sa ato pa malimtan giday ko nimo kaysa inyong kanta, ha? Paminaw na ko. Just try to listen to me, ha? Pabuta lang, ha? Inaani mo gud day. Dili may tubo malimtan di ka. Mawit ang miingon ko nga mas malimtan pang asawa kay sa atong kanta. Buti pa sabot nga di gyud may tabo nga malimtan gyud ti ka kay asawa mo ti ka. Kay ano,
Di iti ka malimtan. Samo tayo taon tong kanta nako. Di gito ako malimtan pod. Nya, ano niingon man kang mas malimtan makasawa lagi? Ay, logic lang mo tao na. Logic ba? Buti pa sabot nga kanang dili ba malimtan ang asawa. Samo na tong kanta nga di sad gyud malimtan. Palusot gyud, sige. Lusot gyud. Warningan ta ka ha. Sipyat pagani kasunod, aw kanang naong nimo ibalhin ko nas imong lubot. Unsay nga day, ako na ibalis lubot. Oh, Ang ano ba di akong lubot? aw kanang imong lubot ibalhin ako sa imong naong. Kakidot pa. Oy, ma, kamom lagi ni. Pa, kumusta? Ay, suroy-suroy sad may panagsad ho. Oh, ambot aning imong amahan. Nga imbis ato ko isuro niya si Buso, kay gusto ko mo tanaw sa mga mananap, din himay na ko gida. Ay, pas. O, mauna. Magkasugas tuloy tag niya may way gasto. Ay, gusto mangunta ko mo tanaw mananap ba nga unggoy. Gusto ni ka matanaw ka ng urang utang, ma? Ay, unggoy, oy, dili urang utang. Sumul na kayo ng kuan, oy, urang utang. Ano, maong unggoy na sad ang gusto na kong tanaw. Kita di ka urang utang, ma. Oh, kanadang nasimong at kabangan, wag kakakita. Papa, ikaw ka na. Sige, daw ka lang ito ko, Frida. May bubuwan to sa Argao pa. Ato may dagang isda dito, Butanding. Ato sa Uslob, sila bubina. Dito sa, sa tingan na to. Sa ilang bubina pa. Sa tingan na to ba? Ito na Butanding ba? Ang sa Monday nang naas mo tubangan, dili din na butanding. Ay, balos mo na, balos mo. Ay, dayon mo rin. Alalit mo ito pultahan. Sundari! Day! Day, daslat! Papak mama, day! May kay misuroy mo din ni ma, pa. Saon pool kayo nga permi lang tang naas bahay. Unyas mamarani mo ang permi na kung makita. Oh, bitaw, tinuod yun na. Oh, puol na kayong tanaw ng dagwing papa ninyo. Sabi ninyo, ma, pa, believe you kay ko ninyo. May bisang mga pabulaan mo diyang naong. Pero makitaan yun ako nga mahal yun ninyo ang usag-usan ninyo. Ay, tinuod na dong ay. Sa ato pa ma, tinuod din lang ilang giingon nga, do na give forever. Ay, ambot lang. Pangutana ng papa ninyo, oh. Buhi pa man ang kanahan. Ay, kining ako, dili man ni forever. Utsap rin mo pa. Kuaning kuadong. Dili ni forever, kundili whatsoever. Day. Natawag na sila mama papa. Natug na sila sa pikas kwarto. Ibagi na ako na, live kay ko na. Pati doon ba nila ha? Dili ka rin, joke-joke lang. Joke na. Uy, parehas lagod na silang duha gud mga joker. Dagang ligay. Abi na kung minugbukay ito silang duha. Sus dong. Nag-inugbukay dahil, nag-inugbukay. Inugbukay. Kanas papa, bisag kung saan na siyang mama, di gina kadapat. Kay kanasad si mama, bisag kung saan pa nagsulti og sakit ti papa, mukatawa raman na. Ingon, ana na kinasira. Mura na nagkumidjay ba? Unya, ang wa kahibaw, ang wa makasuhito, o magtuog yun nga nag-away na ang duha. Nawa lagi, pastila no? Sige na, mga tuog na ta, kay musayo patag mata ugma. Mangita para ba nagsabaw ang duha? Mangita sa kong ano nun, magtuwa ko ugma. Sige na, aday, ang tawag na ta, night of good. Karon pag yung kumakapatikod nga yung ani nila sa tatay nanay taon, rubida, aw si mamag sa papa. Lahi sa ding amuang duwang daday kayo sa maninuod ako kasawa. Unya. Aday, mapasipag mata ni mo. Kanina raman. Ang lagi ka maglakaw. Yung ka nga maglakaw ka kay mo pra ka skinaw, palit kag isda. Buangan sa kong damgo dong Ano? Lain gyud kay akong damgo cute. Nahugon ako sa imburnal. Ya? Mura gyud siya tinuod do. Ano sabi taon ka Dambur ni. Di na tinuod ng dambur sa. Mao pa. Ito ano. Sige pi, pagpalit na lang daan dito og kuan, kanang pan, para og magmata sila si mamag si papa, makapainit sila. Sige. Ay, kadlo ka ng damgo. Damgo rin.
Binali mo ng damgo, day. Mao nga sultihay, mao ni sulti sa uban, binali na, sultihan di ka, kanay mo, bali na imong damgo, di na ba'y tabo, di mo? Mao ba? Oo. Sige, ay bibikor tabi, kaya palitagpan. Kalami sa tinuwa. Ay, paborito kay nini mo, anak. Nahibawagid ko, ma. Mabitang misayod ko lakaw ganinang buntag para makapalit kong isda sa eskina. Nasi sinugba diha, ma, pa. Day, aw papa, mo inom ba ka pa? Unsay nga? Mo inom ba ka? Dudong, nanasag kaan na, imo na silang tintalon si papag inom. Ibaw na baya kang gibawal na siya sa iyang doktor ha, tungod para ng inom. Day, soft drinks ako ipasabot. Mo inom ba siya soft drinks? Aw. Mo inom, oy, basta naalay chaser. O sabay, chaser soft drinks pa, be. Mga bata ko. Bisag unsa, tanduay o impe ba? Pwede na siyang fighter Ano line. man, isog na kayong soft drinks nga imo man chiseran. Uy, so kayo. Unya, asa man ka isog aning akong kumo. Ayaw lang dong, oy, bawal man din ako ang sopring kay taas akong kolesterol. Biis ay, bungot siya ito eh. Dong, asa sila si papa o si mama? Wa na mo sila pugi? Ha? Wa ba na mo sila pugi si papag si mama? O siya pugnan. O sila mulakaw. Naroon sila sa kwarto. Ha? Naroon sila sa kwarto. Mahuway sila. Ay, nanglakaw manggod sila sa kundamgo. Kaya nga. Nanglakaw sila sa kundamgo. Unya kusog kaayo ang uwan. Murag dunay bagyo. Ay, kanimo taon daday. Bagyo ba? Importing inita. Tarawas gawas. Init kayo. Init, di ay. Lainas sa kundamgo. Uy, murag yung tinuod ay. Ay, lagi pagtuwan na damgo. Hindi mo tinuo taon. Ang mahitabos damgo. Binali noon. Kung mahitabo man gani. Ay. Panalita magdamgo kang larga ka. Ang mahitabo ana. Ani argo kas bahay taon. Wa ka kalarga. Palitan damgo kang kadaog ka sugal. Ang mahitabo ana. Mapurdoy ka sugal. Ako bitaw. Damgo mo ko ana. Ano sa damgo ni mas una? Damgo kung kadaog kas loto. Hala, swerte di ay. Malas ka ni palit kong barko. Kada bang yati ba? Nalunod man? Uy, malas di ay. Swerte kay nagdagsa mo ko sa isla nga mga tao dito. Puros mga gwapa. Ah, iyamat ra swerte hagad ni mo. Malas oy. Ah, nga naman. Kay mo buhay dito. Arang nagkuha mong itog. Pahiyot di ay. Bongot ito'y. Parehas na sa kong asawa, pre. Ano man? Kanang imong asawa ba? O, anong imong asawa? Damgunon sa imong asawa, Pero Pedro? O, pre, dambuhon sa to. Anong 16 anyos ni mo? Dambuhon lang siya, pre. Damgunon siya nga magkaon siya budbud. Nagoy ka usa, naabdan ako sa kusina, pre. Ano man? Nagluto. Nagluto? O di, siyempre, kayo na mas kusina. Ang manlaba siya sa kusina. Unsam na siya. Dili, pre. Naibawang ko. Nagsige siya sugkay sa kaha. Wa may sud ang kaha. Wa man siya giluto, pero nagsigig sugkay sa kaha. Pero why sud? Sus, pagtanaw na ako, pre. Nagpiyong ang mata. Natugi ay gidaman. Bangas ka to, he! Bida na inaana din na, basta dugod, dabanunon, ha? Okay, o, pre. Nagani uban mo lakaw, pre. Nagpiyong ang among silingan. Naglakaw nga nagpiyong. Natug. Gidaman. Naabot o kulong, oy. Mao ba? Mura sa dahil si Lisa. Gidamgo siya nga palit siya sudan. Karon naglakaw siya kalang sleepwalk ba. Sus. Unya, nagpiyo ang mata. Gakuob sa habol. Wala ba bang si Dina? Hala. O, pero daga pa siya to. Daga pa. Daga. Mas Pero kuyaw. nagkuob siya sa habol. Am na. Mas Mas kuyaw pa, pre. Ano ba? Kay milabang sa pedestrian lane. Mao ba? Mao nga. Wa kay angay kabalakan, anak, pre. Mas kuyaw tong asawa nako kay damunon kayo. Damanunon kayo? Damunon kayo. Mao Mao ba? nga, relax lang mo. No need to worry. Ano ni Torres? Salamat, pre! Ako na matata! Murang nagaan-gana na kung pamati tao na itong higayon na gisulti ni Pari Pedro. Kay murang nakuha-kuhaan ang akong kabalakas kong asawa. Kay doon na pamadi tao ay mas grabe pa sa kong asawa. Pero wako magtuo nga, problema di ko ani. Kunya? Ay, kalami ka po. Gini sawi.
akong asawa na to pa. May pagkahagok taon. Uy. Day, mata ka? Kinsa si Maribel. Ha? Kinsa nas Maribel. Maribel? Kinsa Maribel? Kinsa na? Ayaw pa makaka. Nakita ta mo. Ay, diin. Sa kundam ko. Noon sa taon. Ay, kung kataw kinsa nas Maribel. Wag ko kilala, oy! Ay, pa makaka. Kita kay muna ko sa kundam ko. Naglakaw mo, nagkuptanay mo sa inyong kamot. Naabot mo sa plaza, nilakaw. Kunyari sunod sa ka? Ang anghang daw ka. Karon di na siya ka makapamakak na ko. Nasakpan talagid ka. Naakay, babay. Daday, noon sa taon ka day, damgor taon. Ginuo ko niyo, damgor na! Damko bitaw. Pero murag tinuod, Dudong. Klaro kayo, murag tinuod. Taon na di, wag ko kailang Maribel. Sabot ka? Wag ko yuyam, nga lang Maribel. Ano sa daingan? Isabel! Asa? Ano malawa? May babae ka siya, ika? Ba't yun tagit ka? Asa na itong atsa? Asa itong atsa? Listen to me, ha? Nada kay Isabel, ha? Paminaw sa! O sa'y paminaw na ko ni mo? Unsa pa? Kisa na si Isabel? Kabit ako, day, sa akong damgo. Atik na. Asa itong akong atsa? Asa gibutang ang atsa? Kaniyot lang. Kanimal biya ni damgo, eh. Wala na ko sa akong asawa. Daga na lang! Daga na lang! Mao ni akong problema, tungod lang sa kamgos ko sa gubutay no namo. Saon na nila ako taon. Suko kay taon ako kasawa nako, kay doon ako'y Maribel. O sa ko buhaton, kay doon na po ko Isabel. Wa ako muli sa amo taon, kay basig tigbasan ko sa taon. Haita ro itong pinuti ako taon, bae taon. O sa akong buhaton taon, palihog tabagi ko ninyo, be. Bam, ati press, tabagi ko ninyo, be. Hait kay pinuti, unsa man, kung kapipisultiyon, Dodong. Good morning. Salamat. May adlaw sa tanan. Dopido, good morning nga sa diha yung taga-lutupan. Good morning sa lutupan sa atong kanang ato ang presidente senior citizen si Boy Prahinog. Okay. Kaya nagtakin gigil. Apila ka sa senyor. Apil na. Nga si Pila yung dawat yun dito ni Mayor Joy. atong mirong agi kanang December 4,000. Ay. Atong mga gwapo sige pili. Ako may nagwapo-gwapo dito. Bill 5, mo aw 5 mil, mo nga kay kinukupuhan mga. 4 kay gidi. Si Boy Prahinog anak mo nagbugna po taon ang atong di Mayor ba? Joy Perales. Joy Perales. Salamat kay Mayor Joy Perales. Ato yapil. Kisa to ibahis na to diha sa Toledo. Si GCG. GCG ang number 1 si Kuya Nick Pipito. Kana. Number 1 yan. Number 1 tong siya. Salamat kayo. Paglubad, Way paglubad. Nya pasalamatan sa nato at Jen. Yes, Kuya Alan. Thank you kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya. Gawas ana palit sa mo sa OBM special. O Diamond Yema, Diamond Yema. Kanya pa kana ugom-ugom mo sa Diamond Yema Yema o special. special. Palit mo ka sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami yung kay na, the best yung kay na kanang yung OBM special. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Dodong Ate Pres. Dodong. Si Dodong Ate Pres, problema rin siya. Tungod siya ang asawa lagi taon, kay kanang damguhon gali ang asawa. Imo niya tinuod. Ay, di Oh. ba? Kay mutuog yun siya siyang damgo Ate Pres. Pero meron niyang gisugo siya kuan kanang mapalit ko siya sa sige lang dong ay kabalaka kay ako lay palit og ako lay palit mangumpra. Pagkagabi gidamgom siya naog sa timburnal. Kasi palit sa damgom ko. Dungon sa siya. Nahug ko si Burnal. Ito siya yung asawa. Yan lang ba na may nangumpra sa Ate Pres. Ito siya karon sa damgo pag-uli niya. Sa pagpaghatog niya, damgo siya sa iyang bana nga doon ako no uyab nga si Maribel. Kisam ni Maribel. Ano mo guys? Nakitaan mo sa kundam ko. Ginunitay mo sa kamot. Ginunitay mo sa kamot. Padungos na sa. Ningot sa iba na siya. Disunod yung ka. Wala ingna nga. Tug balikap, tingalig nili. Giingna niya, wak ko yung mga Maribel. Kisam na sa Isabel. Yan kumidyan ba? Porte. Naarig yun kay Isabel. Porte laguta. Problema siya. Ano siya? Lagot kay ng asawa Ate Pres. Nagkuhag pinuti. Agok doon yung ba na taon. Mao niya yung problema. Hawa na siya kauli. Kay kuyawan sa tigbaso siya. Baldita. Kaya asawa. Payatsa nga. Saan niya ni Ate Pres.
Bangag ng bukon mo. Matutuhoon ang iyang asawa, no? No? Di tayo tinuod tayo, Ate Pres. Matutuod siya. Ang bisag unsa tuad ayon ba? Oo, lagi. Oh. Ang si Lisa, di man sa una matutuon karon di na kay matuos Lisa. Pero na may damgolan nga, doon ay meaning. nabitaw Ate Pres. O, di ba? Kato lang damgo. Abang ato ning ko anon ato ning ipabasa ni Bambina Ate Pres. Katong damgo ni Jose ba to? Joseph katong San Jose. San Jose. Oh, San Jose. Oh, gipadamgo siya. Siya nga. Ingnan siya sa angel panagi. Dili katong ang hari nga gipadamgo nya siya gipahubad nga adunay kagutom nga mahitabo nya iya Joseph the maisuon. Dreamer. Joseph the Dreamer. Dili Joseph nga mahani. Dili, Joseph the Dreamer. Oo, naay mga ingon ana. Apan kadto sa kuan man to Old Testament, pero ari ta sa New Testament. Sabi damgo. Ari dire sa Mateo 2. Sa bagbe. Versikulo 11. Kadita, ha? Versikulo 7. Matthew 2, verse 7. Busag ipatawag na Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila nga untop nga takna ang pagsubang sa bituon. Kani katubang tulo ka hari. Padayon diri sa unahan. Humaunya gipatawag niya kato, pero pag-abot diri sa verse 11, unya misulod ang tulo ka hari. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Sa verse 12, naingon dire, pinaagi sa damgo, gipahimangunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na maulit sila sa agi sa laing dalan kay si Herodes nagtinguha man nga patyo ng bata. Dito sila ato sa Ehipto, no? Sa Jerusalem. Jerusalem. Kanang naang doon ay mga damgo kanang naghisgot mo guni og kaning ari man sa biblical. Doon ay mga damgo nga patong ningon ka nga. Kadamgo mo kung kuan kadamgo mo kung kanang gili, Dilmar anak kanya. Di ba ingon to Christian, birthday niya ugma. Di ba ana to? Doon ay mga damgo ingon ana nga mura siya matinuod. Napoy uban nga, dipindi po tingali. Naam ko usahay nga magdamgo ko nuta kay kung sige ko nuta ang gahuna-una niya. Nabitaw. Kung sige kang lagi ko ginahuna, sige ko damgo niya ni gabi. Kana palung ka matug, ganuna ka niya daan, marong mabaho ni mo't pagkatuog. Ang kaning, giingon sa mga asawa, mura manggugi posible nga. Oo. Panayas damgo, bam, wa mo ko sabot. Kuha na lang ko na, iyan na lang ko ng pagtuo. Dayunan man niya, sige po niya. Iyang huna-huna, di ba? Yung bana, tarong ra ba yung bana? O di ko, Ate Pres, kumidyahan na siya siyang bana yun. Kanang naang, gawas og kanang ingon nga, damgo nga ingon nga, gadamgo, kay kanang, uy, wa man gud mapahinomdumi, ang iyang birth, death, yang napoy damgo bam nga dili sa ikuan kanang damgon daw kaga daghanan mo kwarta Ate Pres. Oo, kay kwarta ana. Ulagi. ana makuan gid wag yo kay kwarta sige. Kanang namunit ka kwarta, namunit ka kwarta. Ihapon kwarta sa kong kwarta. Kwarta daghana? Oo, kwarta. Wag yo. Basta mamunit ka kwarta. mao ba? Ano bitaw ang kasuway ko na Ate Pres. Problema ano kay kwarta. Damgo. Unya ining matar ba nimo makamatar ba Ate Pres nga nagkumkum kay kwarta. Ining mata nimo sus nuwagin kay kwarta si mong kamot ang buanga buya tawa ng damgo di ko kasabot. Ang kaning iya sa iyang misis sobra mo kupirmini nga paghuna-huna sa murag negative side una na kay pangapupo na naam ko sige hambin nga doon mo ko sige hambin nga unang dautan maupaundayunan siyang pagkatuog ampo lang na niya asang bana ba sindirane bana kana na ang singa ni ang ingna siya nga dili siya magpalabi una kaya hangtod mabaw nung just katugon ng iyaha mga kuan magampo pa no siya basin ukuwang sa pag-ampo pa daw matuog. Mag-ampo ka inday, ingna imong misis nga kanang naang dili siya magpalabi. Hangtod nga ang iyang una-una panalitan og negative yung may positive ang mga iyang panguna-una pero ingon ana nga dautan ang una-una mabaw na siyang pagkatug hangtod madamgohon na hinuon siya. Pero doon ay uban gulat
labi na og kanang gitawag og kanang urumunon. Nakuyaw na, oy. Kuya sa urom. Oh, na magdamgog na utan nga. Kana bitaw magdamgog ta utan gulet gigukol ba karon ka og bitin, gigukol ba ka og sundang niya. Sagsaon ko nimo dagan dito ko nimo maal sa imong BTS. Mao Dito ka kadagan. Agi. ha? Dito ka kadagan. Ngano ka na, no? Mao kuno nay Ah, urom. saan lang ka? Muna ni urom ang uban matuog no kay magbutang ko sa kabasong tubig sa uhan. Ako, inana ko ba na ako idog tubig. Ano? Kay Rumunon ako. Rumunon ko, di na ko tuyuon na tipres, urumon. Kadagan ko. Liwat ko kay ang akong apuhan na tipres namatay sa urom. Bisa gitagak pa kuno siya tuskatri at tipres, wa gid kamata. Mao pa? Kadaghan anang kuan urumonon kuno kanang matuog ka nga busog, padung ka busog kaayo Gutom kanyo. sad, kanang gutom kay Ha? ka. Urumon ta magutom? Di ba? Tidam ko kang nagkaon ka doon. Kasuway ka na. Wa ko kasuway na. Ulting kititan ko sapatos pag mata. Pero urumonon ka na ka Goliath. Kanang lanik. Hulagi. Ha? Ana? Ay, lain man ay mong kikimo. O pag di mo, basta mo mo demonstrate mo dila pero di mo kita ka di mo ni TV. Patong-katong nga. Mas mayo na kay dog. Aron og urumon ka na ay makasindol Sipin mo bitaw. Ni urom. Na ay Ayan dila yan na na. Dug siya isang palong. Wa gi yakan siya doon. Hindi erta. Ako kay urumonon man ko. Didugan jud ko. Nga? Kay aron mo na ay makapikpik pa. Tuh ko. Ano ko nga. Dili naman ni damgodong tinuol man ni. Kanagoy, puzzle.